Tara! What's up mga G? Another day, another vlog. Meanwhile, Bang, anak! Hi guys, welcome to my YouTube channel. NANI?! Yay! Nandito para kami dito sa malaking tubig na dagat at padulong kami magkakain mga vlogger. Hapit na may magkaon kay ang mga uban naghukad na. Will you please repeat it? Mauni Starry. Kita mo ng dogs mga kababayan. Kaibigan, naiunggoy din ni abot. Oh, rao. Dili ka na, rao ka na. Oh hell no! Alas pa. Kababayan. Kami karon diri sa ano, sa dagat. So, morga po ning dagat katong giliguan na mo last. No, na family bonding. Same ra gyapon. Family bonding. So, kuan king dagaton hapside ayon, kaso kataligsik. So, kuan kay kataligsik. Pasilong so kadali kay di man ta mahlog cellphone bato ko naman ta. I believe I can fly. Hi guys! Si Tunin, kay naibog kay siya, kay wasi naligo. Muna nga na yang now. Matulog sa me. Mautak yung sa kunong eh. Karon pa ka? Alas stress kami maligo. Ikaw pag-vlog, pag-vlog. Masaya? Hello vlogger. Nandito kayo na tayo sa Miss Oak. Diyan ang ating dagat. At napakalaki ng isla natin. Kunin ka ng bulag, vlogger. Vlogger. Natatandaan dito. Pulat sa vlogger. Natatandaan niyo ito. Ang puso ko ay nagdidibdib sa iyo. Ang puso ko ay nagdidibdib sa iyo. Ang puso niya, dibdib daw sa iyo. Ataka ng mata. From Kurokulo Basuki. City Island. This is so cool and so very very clean. You look that City Island.
しまえばきっとこの夏は充実するのもっとその dreaming で忘れないで Ha? Ituloy na tubig. Uy! Yaya kayo. Wala ba? Wala yun. Nay! Oh. Ale, tawag ka ng kagkagkag. Tawag ka ng kagkagkag. Family bond. Cancer ganti para pa gyud. Nana mislaom. Nana mislaom. Katong dadan mi sa kwara. Nana kasi nana mga iho. Nana mga shark. Tapos kinalauban. Kita ba di ba ko makita? Makita ko now. Say makita matungkal mangguna man Lorenzo. Lorenzo, tay ngalan diri Lorenzo? Anong ngalan sa beach? Maasim. Masing. 1, 2, 3, go. Gawa say, oy. Okay, kag-iki man nga sayaw. Sayaw to karon. Muli magud ng tulog loy kayo. Ulit, wala? Sinong balay? Agi 1, 2, 3, go. Lord man. Ina to, ako. Lain man yan. 1, 2, 3, go. Ay, galiyang nga ni. Okay, kaawala sa? Hi guys. We're going to do a Pampang-clean ito, mukbang. guys. First thing Mag-ilog na Mukbang is balas. to get a Lagi balas. mukbang, Oh, mukbang. Sige. Mukbang na balas. Lainay na sa gulo. Pan, labot. Ayan. Okay. Oy. Yaya kayo. Hi guys. Guys, hi. Hi guys, welcome back to my vlog. Ngit to, di gyud makita gyud oh. Na di gyud ka makitaan pag-usa sang Ako sa akong muscle. pag-usa sa kahayag kay. Ulo. Kuyaway. Ala kuyaway. Ay, si Gino, mananari. Ay, kisa din na. Kadya trabaho. No, picture lang. Magigit. I'm not moving. John Cena.
Ah, wala. Oh. Shark.